Clarification sa nasong report, unom sa nagpositibo mga job order personnel sa Lapu-Lapu City. Sa laing balita, Brigada Eskwela o enrollment sa TISA National High School sa Dakbayan, Sugbo. Gidagsa sa mga ginikanan, tinunan o ubang mga support groups aron siguradong mulampos ang pagpangandam sa mabot kapag bukas sa klase. Karong buwana, ang report. Human sa dulan tulo ka tuig nga nagmingaw ang eskwelahan tungod sa pandemya, subling milanog ang kasikas sa mga bata ug sa mga ginikanan sa TISA National High School. Kini atol sa pagsugod sa Brigada Eskwela nga gisugdan kagahapong adlaw diin ang mga ginikanan ug ubang mga grupo nagtinabangay sa paglimpyo ug pag-ayom-ayom sa mga classrooms nga gamiton sa mga tinun-an. Sakto-sakto ra atong facility pero naatay mga rooms nga affected yun sa bagyong Odette. Pero luckily, we will look for a way nga ma-restore to namo siya. Okay. At least magamit siya sa karon nga school year. Samtang sa nagpadayong enrollment, gidugok usab sa matinunan uban sa ilang mga ginikanan. Excited silang tanan nga sa katapusan makabalik na sa ilang gikamingawang tunghaan. Labaw sa tanan ang mga ginikanan nga malibre na sa kakapoy paghatod kuha sa module. Hindi kay paminaon sir, kung ba ka mag face to face na ang tao ng estudyante. O lipay. Lipay kay? Wala ay kuhaton mama sig module kuha hatod. Aduna pa mga classroom sa TISA National High School nga apektado sa bagyong Odette nga mipalupad sa atop sa mga tunghaan. Panghinaon sa principal nga si Roy Comero Sinares nga mahatagan sila og abag tungod og alang sa mga tinun-an. Hinungon, aduna na sila giandam nga pamaagi aron ma-accommodate ang tanang mga estudyante. Samtang usa sa gipaniguro sa tunghaan nga walay mabiktima sa dengue, busa gipatuman nila ang kalimpyo sa ilang palibot. Usa sa atong mga programa diri sa TISA National High School is kana siyang clean up drive. Okay. Nga sa katong mga naghunog nga mga tubig amog yun na siya pag kuwaon, no, pag banlason, labi na sa katong mga ligid nga walay mga gamit ug labi na sa mga basura pod. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.